Nabantayan sa mga tindera sa mga tindahan ug pharmacy nga midaghan gayud ang mga namalit og sunblock karong ting-init. Gani hurot-hurot na ang baligyang sunblock ning butika sa Barangay Lawaan 2. Usa kining senior high school student sa Dakbayan sa Talisay nga sa pagawas pa lang sa ilang panimay mupahid una og sunscreen lotion ug cream. Gitug-an ni Pearl Raffles nga halos katulo sa usa ka adlaw siyang magpahid og sunblock ug sunscreen. Ang dermatologist misugyot nga mogamit og sunblock o kaha sunscreen aron kaprotehian ang panit ning nasinati nga taas nga heat index. Tambag ni Dr. Hope Solano, dermatologist sa Dakbayan sa Sugbo, nga kun kanunay kang anaa sa gawas ug magmainitan, mas maayong kada 30 minutos mag-apply sa panit og sunblock. Matud ni Dr. Solano nga mga bata, hamtong ug mga senior citizens kinahanglan gayud og proteksyon sa panit gikan sa grabing init sa adlaw kay posibleng makasinati og skin disease o kaha mo resulta sa skin cancer. Naasay oral sunblock ang tawag nato. So it will also protect you sa sun exposure, but dungan sa lotion or sunblock na cream imong ibutang sa imong naong or sa lawas. So effective na siya, especially kung mag-beach ka na dugay kaayo under the sun. Imong sun exposure, no, it gives you UV rays which are very harmful to our skin. So kana siya mo block na siya sa mga UV rays nimo na maigo sa tong panit. So mo na siya ang gamit sa sunblock nato. But it's not 100% na ma-block mo na, sometimes we call it sunscreen.